Mayong buntag. Salamat sa Ginoo. Ang higayon nga gihatag sa Ginoo nga makapaminaw na punta sa ihang pulong. Ingon ang pulong sa Ginoo, ang tao dili mabuhi sa panlamang kundi sa matag pulong nga magagula gikan sa bakba sa Dios. Manindog tayo mga igsunan alang sa pagtahod sa pulong sa Ginoo. Exodus 33 versikulo 22. Sugdo nato ani sa 21. Tanawa ani ay dapit tupad kanako diin makabarog ka sa bato nga bantilis. 22. Iniglamay sa akong himaya, ibutang ko ikaw sa liki sa batong bantilis, ug tabunan ko ikaw sa akong kamot hangtod nga agi na ako. 23. Unya kuhaon ko ang akong kamot ug makita mo ang akong likod, apan dili ang akong naong matangkuta. Amahan nga langit nun, ini nga kabuntagon, amo no sa Ginoo nga gina-welcome ang balaan nimo nga Espiritu Santo na muyamong magtutunlo nining orasa. Amahan nga langit nun, tudluin mi Ginoo sa sayon nga paagi. Ikaw ang Dios nga magagay ug ikaw ang Dios nga magapahiluna karon. Ablihi amahan nga langit nun, among salabutan, ang among hunahuna, ang among kasing-kasing nga mo'y butanganan sa imong pulong. Muuli mi Ginoo nga madaugon, muuli mi Ginoo nga dunay makatunan, muuli mi Ginoo nga namasalod gyud namo tanan ang imong mga panalangin. Amahan nga langit nun, ikaw ang among saligan, gapusa ang tanang buhat sa kabaldahan, bisan ang kaluyahon, ang garbo, ang balatian, dili makapanghilapot karon in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Lord, among itugyan nimo ang tanan, Lord, na mga prubuluhaton gikan sa among pagsugod hangtod sa among pagtapos sa ining adlaw. Ikaw ang Dios nga magadumala. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Shelters God's people. Unsa kuno? Unsa shield? Balay nga pasilunganan parehas anang naay kalamidad. Asa man nato dayon ang mga tao para ma-save sila ato sa evacuation center, ato sa shelter, ato sa dapit nga safety sila. Sama ani karon atong lian-lian, way init, di ba? Igang lang. Pero ang nakalindot sa igang, kay dili na kaigang sa kainit sa adlaw, kaigang sa Espiritu sa Ginoo. Ingnan mong tapan, kainit na igsoon sa Espiritu sa Ginoo. Shelters God's people. Ayun siya, shelters God's people. Dalampanan, pandong sa mga tao sa Ginoo. Pagpandong mga kaigsuonan, tanawa ragod, napoy makita ang tao nga moagi yun na kada adlaw. Agi na siya dito, padulong balik. Napoy makita nga nagpandong kanunay. Bisa na ay pandong, dulkit sa imong ulo. Pagkangalan na kay pandong, kumpiyansa ka. Ito, di ba na yung mga style dito na to, mag-ulan? Nag-ulan dito, taliksik pa, taliksik. O na dito? Yung sila nga, tabunan ang hubon. Una na siya, o, kinaiyan na yun sa tao, na pag kinahanglan na proteksyonan niya ang ulo, kinahanglan, ala yun, wali ang yun, lumrot yung pandong niya iyang ulo, di ba? Ang importante lang na naka-action siya, nga ni pandong yun. Hello? Importante niya, nga mapandungan ang katauhan yun sa Ginoo. Muna nga, ang Diyos, ingon siya, dinay bato, nga niya tupad na ko. Ginanlan niya, batong bantilis. Tingnan niya si Moses. Siya tupad na ko ng bato, karaaning bato ha. O niya, nailiki, niinit, ibutang ko ikaw, pandungan ko ikaw, sa akong kamo. Samtang muagi ko, dili ka makakita ka na ko. Siya, o makita mo niya ang akong likod. Nagpasabot mga kaigsuunan nga ang Dios dili gyud siya gusto
nga madaot ta. Dunay daghan kaayong gibuhat ang Ginoo ngadto sa kinabuhi ni Moses. O ato imagino na, o wala yun ang shelter sa Ginoo nga nag-uban nila, siguro ang mulapos dito, wa gyud bisan usan anino. Bisan si Moses na pinangga kay sa Ginoo, o wala ang shelter gyud sa Dios nga nag-uban nila sa gabi, tulog kayo. Pila ding panuhot siguro to. Sa adlaw init kayo nga nagbaklay sila. Doon ay shelter sa Dios nga nag-uban nila. Di ba? Kung naatas Ginoo, naa ang kamot sa Dios nga mapandok nimo. So dapat mga kaigsunan, muhatag ng kumpiyansa sa imong kinabuhi. Nga naman, kay naa ang Dios nga nagpandong nimo. Ang kumpiyansa nga akong gisulti mga kaigsunan, musamot kang kasuon, musamot kang ka-close sa Dios, nga naman, kay naa ang gahom o proteksyon sa Ginoo sa imong kinabuhi o sa atong kinabuhi. Tungod kay naa ang shelter sa Diyos. Naa ang proteksyon sa Ginoo. Itabunan kaniya. Imagine ako noon, makakita ka nagbitin, murag kumingking, mabalol mo, alipasat ako, pakita niya, kapaya, susok, pataya, kunya, maglantaw ka ng dapo kaayo, nag-aamu mo, murag bagta. Pero nakaingon ko, ako'y isog na yung pero pagdaakas Ginoo, mahimo kang lingon. Ang asawa ng ampo, Ginoo, giyahin sila, gigiyahan yun. Gibitik lang, nailong rin katatap din. Di napusil, di nasundang, nailong rin. Mapahadlong-hadlong ka, sama rin hadlong ko siya, di ba? Palagyan, kung ayaw, ningambak pa ko muna ito. Ako gibida sa ambak. Ito, salamat sa Ginoo. Muna nga, God shelter yun na naga-protection ng Diyos. So, ingon ang pulong sa Ginoo, ako balik ko basa. Unyang kuhaon ko ang akong kamot o makita mo ang akong likod, apan dili ang akong kamot. Nasunog ko ison, pero gipangga ko na ay plano ang Diyos akong kinabuhi. Matagusan na ito, nangagi siguro tao, grabe kaayo ng mga pagsulay, grabe siguro kaayo ng mga panghitabo sa kinabuhi, apan tungod kay na ay plano ang Ginoo, na ay shelter ang Diyos sa mga katawan, niya kakaroon, naminaw ka sa pulong sa Ginoo. Sa mong kinabuhi mga kaigsunan, o wala pa yun ang shelter sa Ginoo mga kaigsunan, wala pa rin pandong sa Ginoo. Mawala ka ta. Di ba pabor sa Ginoo? Di ba proteksyon sa Ginoo nga hitabo sa iyang mga katawan? Niya ang karon tungod kay na ay proseso ang Dios nga ipahitabo o mga panghitabo nga makasinati ka dagko nga mga butang sa imong kinabuhi nganong niya ka. Ngano man pasinati ta. Pero na ay shelter God's people. So, number 1, in the rock of ages. Number 2, time of trouble. Sa panahon sa kalisdanan na ang Diyos. Psalms 57 verse 1. Sa time nga kung anak i-operahan, ang word manggod nga operasyon. Pagdako kayo nga deal ba? Sampo sa kong anak nga itlog yun ang ikuha, itlog yun ang ipatapon. Dito ko nakaingon nga Lord, mapadayag, mapakita yun ang imuhang gahom sa akong kinabuhi. Nga kini dili ni mawala o dili ni mahunong, dili ni maputol na testimony sa akong kinabuhi. Nga gipakita ko sa Dios ingon ato, inana ko ka dako, ingon anak ko kagamahanan, anak ko ka mupangga. Ingon ang doktor, sir, ikaw ang papa, ako. Ampo rin ang dako na to gahoman. Ang doktor, miingon siya, ampo rin ang dako gahoman. Pag ampo sa Ginoo, nga tulo ka adlaw, nga mukunik ning itlog ani iyang panit, nga mabuhi ni siya. Kay maora ni ang atong ilhanan. Pag ikaupat ka adlaw, dili siya mulagong, dili siya mapula. Way mga infection ganing mahitabo, nagpasabot na buhi. Inampuay! Kala! Kamu ato ang tumo, dako kayo mong natabang. Dako kayo mong na-contribute sa kinabuhi din siya. Sinti karon,
na ang iyang ministry kanang wala ni simba karon mao na iyang trabaho. Ang wala mo simba ron yan ang natiman-an. Pag makita na ni Auma, uy, ano ka simba? Pero ay lang mo kasakit. Huwag ka mo'y mainnan unya niya. Ningabot o biyaso. Nagdulang basketball ito. Iyang gilabay bato ang ata iso na bato ba? Iyang gilabay. Paglingin siya, uy, ano wala ka ni simba? Nataas yung mga istorya mga ano po sila ni simba na ito, parehan po sa akong simbaan na ay nakita na ko nga talintogasan na naaniya na maong giagian ginagig mga grabe nga mga challenges sa kinabuhi kay naadi ay gusto na mahitabo sa Ginoo sa Ginoo. Ako mo gites po ko bayo baro ba yung kaani? Baro ba yung kaani? But praise God na ni Barota na naman naay atong Diyos nga magtatabang o nagpandong kanunay sa tanan natong kibuan. Naay Diyos. Naay Diyos. Naay Diyos. Nga nagpapnay ni mo, nagpandong ni mo. Mahulog ka dito ka mahulog. Ay kamot sa Ginoo. Sister Baby, kaduha naman siguro na nagbungag kahoy. Sister Baby, kaduha, akasara niya. Pero dako, banggaan. Praise the Lord. Anak ka rin doon, magpakitot kag mga milagro para mo sabot yung kaka-close kasuot sa Ginoo. Jun, baliyan ka mo. May mong driver. Magtigab doon. Ba? Para may mong MC, may mong praise and worship leader. May mong number 1 din hinga mo, muawit mo kanta. Udasig ba? Kaya naman, kahit panagpailan na nagamahanan siya. Nabisa kong ibalian gawa, kapatya. Sinunoy na hulog pa. Kamring ang katawaran. Di ba na ang shelter sa Diyos? Di ba na ay pabor ang Diyos sa iyang mga tao? Prayer and fasting sa tatons. Pag uli na mo, ang among motor nga gisakyan, nga katong motor na mo nga itong nga Krypton, angka si Isto, ako, si King, gamay pa rin, si Esther, Doret, o si Bigard, gamay po si Bigard kayo to. Igsoon, kusog kay mong dagan, napalos ang kanina, ni kalit og hunong ang motor, ning babag sa kalsada, ang ban igsoon sa Assembly of God, karaan nilang ban, nga mo, breakan ani mo, hunong at ilang nunoy. Breakan ani. Ang driver, bumbas siya na. Tingala siya. Nga, gusto mo kayo dagan, isama mo na mag-apply brake bay nga. Gusto mo po na mong dagan, eh siyempre, siya po na. Pag-abot kinan. Doon na nagyod kayo. Ingon lang si Isto. In Jesus' name, ang una yung mabali, ang kamot yung Isto. Sa ngalan sa Ginoo, amoy atong shelter. Pag-rebuke, igo lang ning abot og anak. Or anak baka, basta kay ning hunong dayon ang ban. Ningon ang driver. Praise the Lord, hindi mo hunong dayon. Tiwati break, nagpakita milagro ang Dios. Pagtawag ni mo ang ngalan sa Ginoo mo ni atong dalang ban. Kami kita na, kasi hindi na naman yung musisya. Kami, hindi mo pastor. Pero tungkol kay naa ang Diyos, in time of trouble, panahon ng kalistanan, 50 isiti. Kaluhin taon ako, Diyos, kaluhin taon ako. Salmo. Kay nidangog ako kanimo, aron mahilikay sa kadautan. Sa landong diyan. Sa landong sa imong mga pako, makakaplag ako sa lipdanan. Hantod nga moagi ang kusog nga unos. Hallelujah! Pamatay mga problema, danog lang sa Ginoo. Kay makatagamtang ka sa iyang landong sa iyang mga pako. Hantod nga moagi ang mga problema, dili ka maunsa. Wow! Hallelujah! Ang Diyos nagsaad nga pagmudangog ka sa Ginoo.
ang mga tao, mga kaigsunan, mga Kristohanon, di yung ka makakaplag o kaaway. Kasi nini, kaya lampanan kas mga kabos panahon sa kalisod. Sa panahon sa kalisod, dalampanan. A refuge from the storm. Dalampanan kas mga kabos panahon sa kalisod. Pag naatas kalisod, ikson, damo plus Ginoo. Siya ang pandong, siya ang dalampanan sa mga tao sa Ginoo. Pangudamot tas Ginoo, dili ka langayo. Hinumdumi igsoon. Ang Diyos dili maglangay, instansya na-access ta ng dapit. Omnipresent, omnipotent, omniscient ang atong Diyos. Biyong ka nga, Lord, tabangin ko, naala yun. Si Pedro, sa dihangan ni Onlod siya, Lord, please stop me. Ingon si Jesus, pagagtutay, pagagamay sa imong pato. Ang Diyos maproteksyon nimo sa panahon sa mga kalisdanan. Panaligdan ka batok sa mga bagyo o kainit, kaya ang hasmag sa taong bangis sama sa bagyo, nga mohampak sa paril sama sa kainit sa desierto. Isaiah 32, versikulo 2. Refuge in the storm. 32. Ang matag usa kanila mahimong tagwanan. Panahon sa subasko o sa bagyo, sama sa tubig dito sa dapit nga nagmala, ingon sa landong sa dakong bato dito sa desierto. Ang matag usa kanila mahimong tagwanan. Panahon sa subasko o sa mga bagyo, sama sa tubig dito sa dapit nga namala, ingon sa landong sa dakong bato dito sa desierto. Naatas mga pagsulay, naatas mga kawaladon, ayaw yung kalimot sa Ginoo. Kay pag mudangog ka sa Ginoo, naadayon ang provision sa Diyos. Dapat strong yung ka na naatay Diyos nga shelter, dalampanan na mo'y magproteksyon, magprotektar o magtabon sa tanan nato sa atong kinabuhi. Ikaw ba? In the shadow of His hand. Muni saan yun sa Ginoo nga bisan lang yun sa shadow lang sa iyang kamot, proteksyonan ka. Isaiah 51 verse 16. I put my words in your mouth and cover you in the shadow of my hand, in order to plant the heavens, to pound the earth, and to be say to Zion, you are my people. Hallelujah! Wow! Di ba ito? Ang nakalindot kay espesyal kas Ginoo, katawan kas Ginoo, na ang shelter sa tao, sa mga katawan sa Ginoo. Pinili ka sa Ginoo. Tawag kas Ginoo, you are my people. Alam na itong tanan, atong gidala kanunay ang banner ni Jesus Christ. Nag-iya sa tanang butang ng kalibutan. Nag-iya sa langit o sa yuta, munay ako kapahad, munay ako Diyos, munay ako shelter. You are God's people. Ingon siya, you are my people. Ingon ang Diyos, ingon ang Diyos. The shadow of my hand, in order to plant the heaven. Gibutang niya, gitanom ang langit. To pound the earth and to say to Zion, you are my people. Hallelujah. Espesyal ka sa Diyos. Palapaki ang Ginoo sa